Natumba ang usa ka dakong punuan sa kahoy sa poblasyon Talisay City. Maayo na lang kay wa hinuoy na igo. Samtang tungod sa kabati sa panahon, hugot ang monitoring sa Talisay CDRRMO sa Kabaybayunan ug uban pang lugar. Ang report ni Femari Dumabo. Mibabag sa karsada kini dakong kahoy human kini natumba sa barangay Poblasyon Dakbayan sa Talisay nitong Biyernes sa gabi, Agosto 7. Apektado ang klase sa Talisay City College dihang naigo ang transformer, hinungdan sa pagbuto ug nakapa-brownout sa dapit. Matod sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office, nga usa ka tawo ang ilang natabang human kini nawadig panimuot tungod sa kakuyaw. Hinunaulian ra og way tawo nga natumbahan o naangol sa aksidente. Usa sa gitanaw nga hinungdan sa pagkatumba ang pag-uno sa kusog nga hangin niadtong higayuna. Giputol-putol ang kahoy ug napadaplin ra usab kini ug nabalik ra usab ang kuryente sa dapit. Samtang matud ni Gary Tugunon, pangulo sa Action Agad Team sa Talisay City, nga padayon sila sa pagtubag sa mga hangyo sa mga Talisaynon alang sa pagpapatul og mga kahoy. Nga gikahadlukang mga tumba paingon sa kabalayan, ilabi na nga matag karon og unya, muhapak ang kusog nga hangin dala sa habagat. Padayon usab ang monitoring sa mga coastal areas. Gisuhid sa mga personal sa Barangay Community First Responder ug Disaster Team ang kadagatan aron pahimangnuan ang mga tao nga likayan lang una nga maligo sa dagat tungod sa kabaluron. Lakip na sa pahimangno ang dili lang usab una sa pagpanaga. Discourage na to ang pagligo sa mga public na beaches, especially kay public. Wala kaayo na magbantay gyud na mainstay diha sa lugar. Ang ikaduha, i-monitor gyud ang ato ang mga agencies like si Pag-asa nga about anang ato ang hangin o mukalit lang nga unos ang mga atong bantayanan. Oba ni Marlon Melgazo, Femari Dumabo. Balitang Bisdak.